Mayong adlaw mga higala, karon ani ata sa bukid ug akong i-share kaninyo nga aduna kitay libreng makuha nga pagkaon nga makita nato sa mga bukid areas lamang. Ug mao kining gitawag og dabong o bamboo shoots. Ang dabong o bamboo shoots usa ka lami og nutritious nga pagkaon nga popular sa daghang mga kultura, labi na sa Asia. Kini kay sagad gigamit sa mga lutuan sama sa stir-fry, soups ug salads. Ang dabong adunay crispy nga texture ug medyo neutral nga lami nga naghatag og versatility sa pagluto. Adunay mga benepisyo ang dabong. Una, ang dabong is low in calories ug high in dietary fiber nga makatabang sa digestion. Ikaduha, rich in vitamins and minerals. Aduna kini mga bitamina sama sa vitamin A, B6 ug vitamin E ug mga minerals sama sa potassium ug manganese. Ikatulo, antioxidant properties. Ang dabong adunay mga antioxidants nga makatabang sa pagpakunhod sa oxidative stress sa lawas. Ug ato nang giluto ang atong nakuha nga dabong o bamboo shoots. Mao na kini siya, simple lang kayo ni siya. Wala ni siya daghang mga sagol like sa karne. Kaya wala ako naka-prepare o karne para niini kay lami kay ni siya isagol labi na ng mga paklay. So kani siya, kuan lang gini siya. Pang bukid style. Simple. Walay sagol, walay karne, wala pa'y uban nga mga subak. So, mao ni siya. Daghang salamat kayo sa inyohang pagtan-aw. Mga unta.